ako na kay mga pangutanan niya kung kamo mahuman ning ato ang problema karon, mawa na ning ato ang gitawag nga COVID diha. Mawala ni unsa may unang buhaton ninyo. Ako, ang unang buhaton ako magpatupi. Kaya kung buhok, baga na kayo. Nya perti na pong bukata. Kabantay mo nga murag lihok akong o. Awa. Tungo lang kabukat sa akong buhok. Hello mga karano, welcome back. Okay pa mo? Ako? Okay pa. Ginawa pa rin taon ta karon. Sa karon, mangumpra ta og kuyogi ko ninyo. Tara. Naganggulo kayo na malit. Nahurot naman. So mangita taglain kay importante kay ang tubig. Kay kung walay tubig, hawon ta. Ya kung hawon ta, ma-dehydrate ta. Ngayon naka-dehydrate na to, mamatay ta. Di na takita niya. Mga tawa na lang taan eh. Basing natin problema eh. Dire, tanaw na to dire, basing naibalagya tubig. Pero tindaghanang namalit og tubig. Kaya wala na ko makuha rin ng galon. Akong gibilin dito, balik ko na nagoon yung tataod. Kaya daghang kayo na malit. Kaya kuhan, ipambilin na po lang mga galon ba? Mambot nga nung daghang kay malit og tubig ron. Daghang siguro kay magsabaw kuhan ron, manok ba? Nilat ang baboy, baka. Siyempre daghang magtubig nimo. Tagaron, matatagkuhan. Gisano kay palit ta og pang konsumo na to kay wala natin makaon. Baking ta dire. Kung nabantay mo, maihap rin ng karsada, no? Ay, karsada. What I mean ka ng, ha? Ano pa what I mean, no? What I mean ka ng maihap ra mga nanagan nga sakyanan sa karsada, di ba? Gamay ra kayo, pero di bot pasabot ana nga kusog na ta mapadagan kay mingawandan. Siyempre, maginahinay ta para dili ta madisgrasya. Yung madisgrasya ta, mamatay ta. Yung mamatay ta, di na ta kita niya. Mga kapwa na to driver din, magkaingon na dyan mga buang na to tanah kada drive. Gayaw-yaw na kinusara. Siya rin manusok, kataw-katawa man. Maatag tala-tala ni. Ana lang gano'n, ato nang ikuha na itong problema, no? Ato lang sang kalimtan kadiyot ba? Ako na kay mga pangutanan niya kung kamo mahuman ning ato ang problema karon, mawa na ning ato ang gitawag nga COVID diha. Mawala ni unsa may unang buhaton ninyo. Ako, ang unang buhaton ako magpatupi. Kaya kung buhok, baga na kayo. Oh? Nya perti na pong bukata. Kabantay mo nga murag lihok akong o. Awa. Tungo lang kabukat sa akong buhok kaya di na ako makontrol ba. Awa. Ato na bukata sa akong ulo eh. Kung baga na akong gaikot niya di na ako makaga. Awa. Parang yun, baga di kayo kong buhok. Mo ni ato ni pakuhaan gamay aron makontrol pa ako kung ulo kay bukat na kayo siya ba. Yan, partida buhok lang na. Buhok lang ganina ang baga bukat na. Kung saan lang ng mga dagko iko diha, mga dagko aping. Di ba? So karon abot na ta na ta diri sa Gaisano, Tabunok. Ada ta diri palit sa tuang ginanglanon. Tara, mamalit na ta karon.
Okay karon manatag pangumpra no, then ako nabantayan. Pero din naghanag tao sa mga nilabay nga mga pila ka semana, murag ikaupat naman ko nagapangumpra ko no. Nya lahi ra gyud kay pag ang mga niaging semana, ni kuman ako pamili sa mga palitonon nako ana, magapili na ko ana. Igato na ko sa counter, diretso rin ko, bayad rin ko, usahay, nailinya, isa lang kabuok. Usahay po, kanang wala dyan kayo kuan, walay tao ang mga counter. Karon lahi rin yung daghan dyan kayo tao. Amo itong usay na, di ba ka, nag-timing, nagdungan lang tanan? Or siguro ang uban, murag, wala na kayo kahadlok? Morning update sa itong palitonon karon, garlic nga pampalami nga murag magic, upat kabok 42. Carrots para sa mga dili tinaog mata, 81 do kabuok. Talong para sa mga way ilong, 51 do kabuok. Sayote para kay ate, 34. Dakong repolyo para sa managong ulo, Ginoo ko perting mahala, 205. Ako li maluoy, uli tani oy. Potato para kay tito, 70 upat kabuok. Sa mga natong update karon perting mahala pero dagan gyud kay ang namalit ambot ka ngano. Orang uban, nakadawat og kwarta siguro ba sa gobyerno mo nagpragaabot guro kadungan diri tanan. Then nakabantay pa ko napoy maglinya diha sa kuan diri sa kilid sa mall sa may exit. Na maglinya dagan kayo. Siguro ka naman naglinya naghuwat na sa kanang free ride nga gikuan sa gobyerno. Magsakay tricycle nga kada tricycle duha lang ka pasayroan sa tubangan og luyo. O nguban ganihar na ginuwat no. Pero mo na magpasalamat sa Ginoo nga gihatag niya sa kanan sa tuwa ra jud kay nagtabang. Tungod ani ang gihatag sa kanan, wow, siguro naglinya pa tag apil diha. No, nagkuanta naghuwata sa free ride. So karon mo uli na ta. Nya atong balik ko na nga to ang tubig nga gibilin dito. Kay basig manira ng tindahan. Tara. Ano nindot ba? Mingaw kayo ba? White traffic. Nindot siya nang mag-drive ito kag mingaw. Kaya ko gani, gimingaw na po ko niya. Di ba dyan mo ako nakuha? Ibalik-balik pa dyan ako kapuyay. Okay, di rin lang takoton yung makaluna. Nakuha na ako ang tubig, then muli na ako. So thank you for watching and don't forget to click subscribe sa akong YouTube channel and like and follow sa akong Facebook page nga halano. Okay? Thank you for watching. Amping.